Atong pagahisgutan mga batanon ang usa nga ginadibatihan kanunay sa mga tawo nga naa sa Biblia. Pagtulunan sa Biblia nga kung asa ka maabot, magsige ra gyud debate ang mga tawo. Pero kung ako inyong pangutanon, mahitungod ani nga topiko, nasayod nako kung unsay tubag, pero dili ko ganahan makigdebate sa tawo. Gani karong gabi ang akong handom mga batanon, maabli ang atong mga huna-huna og kasing-kasing sa atong mensahe aron nga masabtan nato ang usa sa pinakaimportante nga topiko sa Biblia. Andam na mo mga batanon? Ha? Oy, gamay raman itubag. Andam na bata sa itong mensahe? Okay. Aduna pa'y alingog-ngog nga ako madunggan sa palibot. Tingali kay nabay ubang mga batanon wa pa nasetol gihapon. Okay ra nang mga naa sa luyo nga magtindog kay tingali di na mo makakita dire. Pero pasalamat ko sa mga batanon nga bisan pa og naara sa yuta nilingkod gyud sa katuyuan nga pag-abot sa sama niini nga activity. Ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, front seat gyud ang mga batanon. Nagahatag og inspirasyon kanako. Kay ngano man nagtuog gyud ko nga mga batanon karon, dili na ganahan mo maminaw sa wali. Pero ikapila na nako ning mensahe, ikaupat na, makita ginako ang inyong kadasig sa pagpaminaw mga batanon. Amen. Dalaygon ng Dios. Karon ra ni mahitabo tingali sa inyong kinabuhi ang uban ninyo first time pa ni. Pero igahatag nako ninyo nga kasiguruhan nga kung maminaw ra gyud ta, dili ta magpadisturbo siyawa kay usahay ra ba madisturbo ta ang hinungdan ra pod ang atong tapad, kita po'y hinungdan nga madisturbo ang lain. Mao binang ingon pa sa uban, ayaw gyud pagpagamit siyawa kay usahay di ta kabantay, kita ray gamiton siyawa para magsinamok sa ato nga pagsimba. So unta mga batanon, andam na tang tanan pero mas maandam pa gid ta kung magampo ta. Ampo ta mga batanon, ampo ta. Let's pray. Mahigugmaon namong Dios, salamat ni ining mga batanon nga dili gayud bastos pag-abot sa pag-ampo. Sa pipila ng mga higayon nga naghimo ko sa pag-ampo, mabatnan na mo ang kahilom, kapasabot lamang ang imong mga inanak diri sulod sa camping, aduna gay pagtagad, pag-abot sa pagigistorya namo diha kanimo. Salamat nga ikaw nagpahinumdum ka namo, nga ang pagrespeto o pagbalaan manaon ta kanamo nga among ipahinungod diha kanimo. Kay tungod kami imong mga binuhat lamang ug ikaw nga among Dios, gamhanan ug labaw sa tanan, napuno sa gugma sa walay katapusan nga gugma alang kanamo. Busa dawata mong pagsimba ning kagabi. O nagahangyo kami amahan nga sa among pagtuon, tabangi intawon kami nga wala untay mubabag sa mensahe. Nga tanan kami makadawat og kaalam nga langit nun. Gawas pagdawat sa kaalam, among ginahangyo, nga ablihan ni mong kasing-kasing sa pagdawat ni ini, aron ang among mabatnan kabaguhan gayud sa kinabuhi. Salamat, ikaw nagapasaylo sa among kalapasan. Among gitugyan ng tanan, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kapasalamat ko mga batanon, nga ang akong tingog karon na apaghihapon na sustiniran. Kabalo ba mo nga ikatulo na ni nga camping nga among gitambungan para nga maghatag og mensahe. Nagikan pa mi sa Central Mindanao Mission dito sa Bukidnon sa Mountain View College, nag-camping dito. Ilawom sa pagdumala ni Pastor June Teves. Dito may mga batanon. Perting lingawa po namo sa mga batanon dito. Pagkahuman, nitambong mi dito sa camping sa North Central Mindanao Conference. Igo lang nakabisita mi sa opening night, kay nilarga man dayon may paingon dito sa Ipil. Sa Zamboanga Peninsula Mission nga gihimo usab nga camping. Pagkahuman dito mga batanon, naa na pod mi diri. Gani manamilit na ko ninyo kay karon nga gabi posible mao ni ang akong katapusan nga mensahe. Pero dili ta angay maguol mga batanon kay ngano man moabot po diri ang atong pinangga nga Youth Director sa Southwestern Philippine Union Conference, si Pastor Junifer Joy Coligado. Unya, siya ang muhatag na usab og mga mensahe kanato nga
ma-assure na ko ninyo mga batanon nga dili lamang nga malipay mo sa mensahe kundi mapanalanginan gyud mong tanan. So sa atong presentasyon karon mga batanon, pwede na nato ipakita diha, gusto na ko makita kay para nga masubay na nato ni. So diri sa atong sa atong screen mga batanon, naa dira ang atong presentation unya. Pero mangutana ko ninyo mga batanon. Kay karong gabi maghisgot ta mahitungod sa balaod. Nakadungog na mo aning balaod. Na mangutana ko ninyo. Pwede ba mga batanon nga walay balaod? Pwede ba na? Ha? Pananglit lang, ang gobyerno, naatay gobyerno pero walay balaod nga ihatag sa ato pa libre ang tanan kung sa atong buhaton. Pwede ba na sa gobyerno? Ha? Dili gyud pwede no? Kay ma-imagine ba ninyo kung walay balaod, for example, dira sa Dipolog City. Pananglit lang. Og walay balaod nga pwede, walay balaod nga dili ka pwede magparking bisag asa. Pananglit lang og ang mga sakyanan mo parking ra sa tunga sa kalsada kay wa may balaod, di man bawal. Pwede ka na? Ha? Pwede tingali kung wala, pero makita nato nga magkasamok gyud mga batanon. Kay dili na ka makapuyo og tarong, dili na ka makanegosyo di sa Dipolog City og walay balaod kay pananglit lang. Dili bawal ang mangawat. So problema gyud kung walay balaod. Pero kabalo ba mo sa Biblia mga batanon, ang usa nga ginalalisan ang balaod sa Dios. Gani ampo ninyo atong presentation karon, labi na akong tingog kay pila na ni kasimana nga winalihay mga batanon, wa nay undangay. Biyahe ug wali ra ni among ginahimo karong bulana. So unta dili ni mawala nga tingog. Pero balik ta diri sa presentation. Pangutana mga batanon, naa kahihigayon nga ang balaod sa tawo mahimo siya nga konflikto or kontra sa balaod sa Dios? Pwede ba na mahitabo? Ha? Okay, tubag mo. Murag wa ninyo nasabtan akong pangutana, akong balikon. Pwede ba nga ang balaod sa tawo mahimo nga kontra sa balaod sa Dios? Ha? Pwede ba na mahitabo? Pwede ba gakahitabo ba na? Ha? Posible gina mga batanon, di ba? Kay ngano man, sultian nako mo nga kaniadto sa balaang kasulatan adunay sugilanon nga ingana ang nahitabo. Mahitungod mga batanon sa usa ka tawo nga gihinganlan og Daniel. Kaila mo aning Daniel sa Biblia? Ha? Kani si Daniel mga batanon, buutan, bright, isog nga tawo, maoy hinungdan nga sa gingharian sa Babylonia, gibutang gid siya sa hari sa pinakalabaw nga posisyon. Kay ngano man maayo kayo sa nga tawo. Unsa sa kamaayo inganing nahitabo. Ang gingharian sa Babylonia nagpuli og hari, pero si Daniel wa gyud napulihan. Ang gingharian sa Babylonia napildi siya, gipulihan sila laing gingharian nga maong Medo-Persia. So lahi na po nga hari, lahi nga panggobyerno, pero kabalo ba mo, si Daniel, wa gyud nahawa sa iyang posisyon. Kay ngano man, maayo man kay nga tawo. Gani, kung kinsay gadumala, kinsay leader, mahimo nga suod ni Daniel mga batanon. Pero inganing nahitabo, naay mga tawo nga nasuko kang Daniel, nga gusto nila nga mawala si Daniel sa posisyon, kay nasuya man sila sa iya. Pero ang problema, kung sa eleksyon, panaog eleksyon, dili kapulihan si Daniel kay maayo man. So ang ilang gihimo mga batanon, ilang gimaniobra, nagpasip-sip sila mga batanon, naghimo silang pamaagi, aron mapatay lang nila si Daniel. Kabalo ba mo ilang gihimo? Nipaduol kani nga mga tawo nga suyaan sa hari. Niingon dahil sila sa hari, gitalo-taluan ba nila? Giilad nila nga hari. Ingon nila, mahal na hari, naa may proposal ba para ni nga tagaan kag pasidungog. Unsa kaha nga diri sa atong gingharian maghimo tag balaod nga sa tibuok gingharian sulod sa usa ka bulan 30 ka adlaw walay bisag usa ka tawo nga magsimba sa iyang kaugalingon nga Dios o Dios bana, kundi ikaw ra mahal na hari ang simbahon. Pila ka adlaw? Ha? 30 days, 30 dias, 30 kaadlaw. Ingon pa nila, mahal na hari, ingana atong buhaton. Ayaw tuguti nga magsimba ang mga tao sa uban. Ikaw ray simbahon. Pila kaadlaw? Ha? 30 days. Ingon day nila, og mahal na hari, unsa kay maayo.
nga kung adunay tawo nga magsupak ni ini, pagapatyon. Ang hari mga batan-on, wa gid siya kabantay. Nga giilad ra di ay siya atong mga opisyal niya. So siya man pod, pagkahuman nga nahimo ng balaod, iyang gipirmahan mga batan-on. Unya ang balaod ra ba sa Medo Persia, nga kung napirmahan na gani, nasilyuhan na gani sa hari, ang balaod, di na gid na siya mausab. Bisan ang hari, dili siya makahimo sa pag-usab. So pagkahuman na nga naan ang balaod na set up na, gipakatag ang mao nga balita o ang balaod sa tibuok king harian, unya si Daniel, nasayod dayon si Daniel sa balaod, nga bawal na di ay magsimba o magampo sa bisag kinsa nga Dios sa sulod sa usa ka bulan pagkadungog ni Daniel. Mangutan ako ninyo. Nituo ba si Daniel sa balaod? Ha? Sumala sa Biblia mga batan-on. Pagkahuman gyud nga nakadungog si Daniel sa balaod, mipauli siyang balay, giablihan ang bintana siyang balay, nagluhod og nagampo sa Ginoo. Wa gid siya nituman sa balaod sa tawo. O pagkahuman nato mga batan-on, daan na di ay nga nagbantay ang iyang mga kaaway. Kay kabaluman sila, nga bisag naapay balaod nga dili pwede magampo sa iyang kaugalingon nga Dios, si Daniel, di gyud muundang sa pagampo. So ilan nga na gihimo ang balaod, aron si Daniel ilang mapatay. Pagkita nila kang Daniel nga nagampo, paspas tayo silang paingon dito sa palasyo. Gireport nila sa hari. Unya ingaani pagkaatik nila sa pagkasulti kay di man sila kasulti nga si Daniel nasakpan nga nagampo nga ilang direktahon ng hari, gitik-atik pa nilang hari nga panila, mahal na hari, na may pangutana ba? Di ba bag-o ra ta naghimo og balaod? Nga walay bisag kinsa nga tawo nga magsimba, magampo sa iyang kaugalingon nga Dios sulod sa 30 ka adlaw, unya ang magsupak ni inay pagapatyon. Pag-ingon sa rion, bag-o ra man na nato gi-aprobahan. Ingon dayon nila nga, si Daniel ba mahal na hari, katong imo bang gibutang nga opisyal nga labaw sa amo, nakita ginamo siya nga nagampo siyang Ginoo, nisupak siya sa imong balaod mahal na hari, nga imong balaod ra ba, dili ra ba pwede mausab. Mangutana ko ninyo, pagkadungog sa hari nga si Daniel nagampo og nasakpan, nalipay ba ang hari? Ha? Nasuko ang hari. Dili lang kasuko, naguol og maayo ang hari. Kabalo mo unsay gikasukan sa hari? Kay nasabta niya nga giilad ra di ay sa mga tawo para mapatay si Daniel. Naguol pod siya kay palangga kayo niya si Daniel mga batan-on. So pero wala man say mahimo kay balaod man, gidakop si Daniel, gikuha, unya ang punishment man kaniadto kay unsa gani? Ha? Ilabog sa dito or ihulog sa dito sa langob sa leon. Mga gipanggutom nga leon dito sa ilawom, dito sa langob. Ang naitabo mga batan-on, gihulog yung tinuod si Daniel dito sa langob sa leon. Pagkahuman. Ang hari, grabe giniya kaguol nga si Daniel gipanisan, pag uli niya dito siyang balay, bisag unsa kanindot ay ang kutson, bisag unsa kanindot ang palasyo ang iyang kwarto dito. Pero wala gyud katulog ang mao nga hari, kay nganuman naguol siyag maayo kang Daniel. Mao to nga tibok kabiwa say tulog pagkabuntag mga batan-on. Bangon dayon siya sa yupa. Adto dayon sa dito sa langob sa leon. Aduna gay pagtuo ang mao nga hari nga wala gid na unsa si Daniel, gitabangan gid sa Ginoo. Nisinggit dayon ng hari dito sa langob sa leon. Daniel, kamusta? Giluwas ba ka sa imong Dios? Unsay naitabo mga batan-on? Nitubak si Daniel. Mahal na hari, naara gyud ko dire. Wala gyud ko naunsa. Kay nganuman ang mga leon nga gipanggutom, wala gyud nakapaak, wa gyud nakakaon kang Daniel. Kay sama sa kung giingon ganina ninyo ganinang buntag, ang manulunda ni Daniel maoy nagpanalipod kaniya. Og walay bisang kinsa nga makasakit sa tawo sa Dios, basta dili itugot sa Dios, aslo nga na ang manulunda, ang balang espiritu, ang atong Ginoo, nagauban ka nato, di kita maunsa mga batan-on. Basta gani, daog-daogon ta sa yawa, di giniya mapildi ang Ginoo. Amen mga batan-on?
pagkabalog yun sa hari nga buhi di si Daniel. Gidali-dali niya kuha si Daniel. Pagkahuman sa iyang kasuko, gipadakop niya tanan nga mga opisyal nga nag-ilad sa iya, giapil pa ang pamilya o gipanghulog po sila dito sa langob sa leon. Kabalo ba mo sa kagutom ang mga leon? Wa nila nakaon si Daniel, bisag gigutom sila, pero pag naog atong mga tawo, wala pagani kadapat sa yuta, gipangambakan na sa mga leon. Ing-ana sila kagutom mga batanon. So nakita ninyo, posible di ay nga ang balaod sa tawo, musupak siya sa balaod sa Dios. Kaya ang prinsipyo sa Dios, magsimba tangado kaniya. Pero ang tawo, pwede di makahimo og balaod, nga kundiin imbis nga Dios ang simbahon. Ang tawo may simbahon mga batanon. Og mangutana ko ninyo, kung musupak na gani ang balaod sa tawo sa balaod sa Dios, kang kinsa nga balaod ang inyong tumanon? Ha? Balaod ba sa tawo o balaod sa Dios? Ha? Tingali, hinay man ang tubag, atong tunan karon mga batanon ang mga pangutana ug unsay mga tubag ni ini. Unang pangutana mga batanon. Pangutana diri, pwede bang mausab o mawad-an og bisa ang moral nga kasuguan sa Dios? Pwede ba nga ang balaod sa Dios mawala ang bisa? Ha? Pwede ba na? Kabalo ba mo sa giingon sa Salmo 111 bersikulo 7 ug 8, kalauman ang tanan niyang mga lagda. Napamatud-an sila sa gihapon nga sa walay katapusan, nabuhat sila sa unsa daw, kamatuuran o katuliran. Ang lagda sa Dios, ang iyang balaod, ang iyang pulong. Ingon pa diha, napamatud-an sa walay katapusan mga batanon. Ingon pa sa Roma 7:12, busa ang kasuguan, balaan man, og ang sugo, balaan og matarong og maayo. Unsay giingon? Ang sugo sa Dios, balaan, matarong og unsa pa daw? Maayo. So nakita nato ng mga batanon kung unsang balaod sa Dios. Gani sunod nga pangutana. Sumala sa Biblia, unsa man ang sala mga batanon? Unsa man ang sala? Ha? Unsa man ang sala? Sumala sa Biblia? Tanawa. Ingon sa Biblia, unang Juan 3:4. Ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog unsa daw? Paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala, maumay paglapas sa sugo. Mangutana ko ninyo mga batanon. Kung pananglit lang, magkaon ko og ice cream, unya maglakaw-lakaw ko diha sa Dipolog City, dakpon ba ko mga batanon sa pulis? Ha? Pananglit lang ba, magkaon-kaon kong ice cream nga nagalakaw ko diha sa syudad, dakpon ba ko sa pulis? Dili. Dili nga naman. Kay wala may balaod nga, dili pwede magkaog ice cream samtang galakaw-lakaw. Correct! Sa ato pa, wala ko'y sala, kay wala man ko'y balaod nga gilapas. Pananglit lang. Manabako ka diha sa syudad sa publiko, pwede ba ka dakpon sa pulis? Pwede, kay may balaod man nga dili magpanabako sa publiko. Pananglit lang, maghubo kog sanina. Nya maglakaw-lakaw ko sa syudad, nga wa ko'y sanina, dakpon ba ko sa pulis? Ha? Libog no? Pero kung apilo na kog hubo akong short of brief, o nya maglakaw-lakaw ko sa syudad, dakpon ba ko sa pulis? Dakpon. Kay nga naman, of course, that is public scandal already. Dakpon man ko ana. Kay naa may balaod mga batanon. So ang giingon sa pulong sa Dios, matawag ra siya nga sala kung aduna kay gilapas nga sugo. Sa ato pa, kung wala day sugo, wala gi sala mga batanon. Pero kita mangayo maganit pasaylo sa Ginoo, pasaylua in taon ko. Kay kabaluta nga naa gitay gilapas nga sugo mga batanon. Kay giingon ganiya, ang sugo sa Dios balaan og matarong mga batanon. Sunod nga pangutana. Unsa nga kasuguan ang ginaingon sa unang Juan 3:4 nga atong malapas kung makasalata? Unsa man ang balaod? Ha? Tanawan ninyo. Roma 7:7 nag-ingon. Ngani, kung dili pa ang kasuguan, unsa man ang kasuguan? Ingon din niya, dili unta ako makailag sala. Singon pa niya, kung wala man gali balaod, wa ko nakabalo sa balaod, wa unta ko'y sala. Pero kay naa may balaod.
Ingon pa niya, dili unta ako makailag unsay pangibog kun ang kasuguan wala mag-ingon nga dili ka magkaibog. Pangutana mga batanon, kana bang kasuguan nga dili ka maibog, asa man na makita? Ha? Asa man na makita kanang kasuguan nga dili ka maibog? Asa? Sa napulo kasugo, sa in English pa, 10 commandments nga kumuadto ka sa mga simbahan, bisan pagani mga dagko nga mga simbahan, gibutang gid naghimo gid sila diha mga batanon og murag unsa gani ni landmark diha nga nagbutang napulo kasugo, na lista diha ang napulo kasugo sa Dios. Kay kanang dili ka maibog, ikapila man na nga balaod sa Dios sa napulo. Tanawon na to ha. Mao kani ang balaod sa Dios. Number 1, commandment number 1. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios atubangan ko. Sa ato pa, kung ikaw hangtod karon gahabak-habak lang gihapon ka, nga kanang habak-habak nimo, nagtuo ka nga adunay gahom na, pero wala nagagikan sa Dios, di ay ang kasagaran sa mga habak-habak, may mga Dios di ay na nagsupak ka sa commandment number 1. Ikaduha, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila. Unsay pasabot? Dili ka maghimo og mga estatwa, mga ribulto nga imong una-una nga mao na ang imong Dios og imong luhuran og simbahon. Bawal na. Ikaduha na mga batanon. Ikatulo, dili mo pagagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Sa ato pa, ayaw pagpataka og sulti sa ngalan sa Dios sa walay hinungdan. Kay usahay ra ba kita mga batanon, ginagamit ra nato ang ngalan sa Dios bisag walay pulos. Ako kaniadto mga batanon, bago pa ko nangalagad, nagmisyonary ko sa Sulads. Sige ko kabadlungan sa ako mga kauban kay magsige man kog ingon og sus. Ga sulti bunuana sus. Ha? Kabalo mo unsa nang sus? Ha? Shortcut na siya sa Jesus. Pangalan man na sa Ginoo. O niya kita kay bisan pag nagasugal ka nito, sus, moingon ka, sus. Bisag sa sugal, apil-apilon imong pangalan ni Ginoo Jesus. Ang uban gani, di pa gyud makontento sa sus lang, mas-slide lang gani. Moingon, "Hoy sus Mariosep." Kabalo mo sa Sus Mariosep? Sa kapamilya, si Jesus, si Maria ug si Josep, mao nang Sus Mariosep. Nakita ninyo na? Sa ato pa, ginganlan na lang gid nimo ang tibok pamilya. Ingon sa Ginoo, ayaw paggamita iyang pangalan sa walay kapuslanan o sa pagpasipala. Ikatulong nga balaod ng mga batanon. Ang ikaupat, naingon dire, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Kana mga batanon sa sunod na nato nga presentation, mas manindot na siya nga mas mapukusan na. Ikalima, unsa ikalima? Kamong mga batanon, ayaw mo magsigig tubag-tubag sa inyong ginikanan, ayaw mo magsigig supak-supak, labi na kung ilang sugo, makatarunganon man, kay ingon pa diri, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Mao kani ang balaod nga adunay sumpay nga saad sa Dios. Kay ingon pa, mulungtad ang imong kinabuhi o ikaw nga anak kung matinahuron lang ka sa imong ginikanan. Ikaunom, dili ka magpatay. Ikapito, dili ka panapaw. Ikawalo, dili ka magpangawat. Ikasiyam, dili ka saksi og bakak. Manang dili kita mamakak. Wara bay giingon diha nga dili ka mag-black lies. Kaya ang uban man gud maingon sila nga okay ra man tingali ng white lies, kanang bakak nga puti. Naday bakak nga puti? Ha? Color coding po day na. Kayo na, white lies manggod na. Pero ang giingon gid sa Biblia, dili ka mamakak o ang ikanapulo mga batanon nag-ingon. Dili ka mangibog mga batanon, dili ka magkaibog. Sumaw ka na ang napulo kasugo sa Dios. Now, sunod nga pangutana mga batanon. Di ko kakita kayo. Ako nagsibog kadali. Sunod mga batanon nga pangutana. Ikaupat. Ipakita na to ikaupat nga pangutana. Pwede ba mga batanon nga dili nato tumanon ang tanan nga kasuguan nga nasulat sa 10 Commandments? Pwede ba na? Pwede ba na nga ang imong tumanon siyam ra or walo ra kay makaingon ka nga, oy kalisod man tong duha, oy walo lang sa okay ra man tingali na kay sa eskwelahan bitaw og makaskor kag 75 pasar naman na. Pero sa napulo kasugo, ambot unsay giingon ani? Ambot kung unsay giingon sa pulong sa Dios pero atong tan-awon mga batanon kanang kamog makabasa.
Ingon pa sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 10 ug 12. Unsay giingon? Kay bisan kinsa nga bagabantay sa tibuok nga kasuguan, apan unya, makasala siya sa usa ka bahin. Unsay giingon? Magamalapason siya sa tanan. Sa ato pa, one wrong na gid ang tanan. Kay nag-ingon dayon sa padayon. Kay siya nga nagaingon, dili ka magpanapaw, nag-ingon usab, dili ka magpatay. Karon, bisan ikaw wala magpanapaw, apan nakapatay ka, nahimo ka nga malapason sa kasuguan. Ingon day niya, busa, managsulti ka mo o managbuhat ka mo, ingon sa mga tao nga pagahukman sa usa sa kasuguan sa kagawasan. So, say giingon sa Biblia, mga batanon, dili day pwede nga walo siyam ra imong tumanon, kay kung aduna kay malapas nga usa, unsay giingon, nahimo kang malapason sa tanan. Mga batanon, paminaw mog tarong ani, na ako'y amigo nga pastor. Kani nga pastor, dili may parihas og sekta. Kristiyano may nga mga pastor, pero siya lahi siya og simbahan. Pero kay tungod amigo nami, naga-Bible study may mga batanon. One time, nagisgot may og napulo kasugo. Unya, niingon dayon siya sa ako. Niingon gisa kay, pag enumerate na ko sa napulo kasugo, niingon dayon siya sa ako. Pastor, paminaw sa ako pastor. Kana bang mga unsaon ba na ako noon, naka-live man ta, pero ang iyang gisulti manggod sa ako, ningon siya, kana bang mga RC? Unsa nga RC? Roman Catholic? Ningon gid siya sa ako, kana bang Roman Catholic mga pastor? Dili gina sila maluwas ba kay? Ingon pa niya, nagsupak man sila sa ikaduha nga balaod. Kanang balaod ba nga, dili magsimba og linilok nga larawan. Ako gid sang gibadlong mga batanon, giingnan ako sa Pastor Aisa. Dili kita manghukom sa laing tawo, kay di ko ganahan anang magsigita paghukom sa laing tawo. Ang ato gatuon ratag Biblia. Pero giingnan nako siya, kung moingon ka karon nga dili sila maluwas kay nagsupak sila sa ikaduha nga balaod nga dili maghimog linilok nga larawan, ingon ako nga pati man pud ikaw pastor, maigo man pud ka kay ngano man, giingnan nako siya, gatuman tinuod ka sa siyam. Pero ang ikaupat man gani imo manggahaning gilapas gihapon, amigo man gyud may manong giprangkahan ako siya. Gingnan ako pastor, di ka pwede manghukom sa lain kay bisan ikaw man gani wa man ka nagtuman sa ikaupat. Nga giingon diha, bantayan mo ang adlaw nga igpapahulay. Kay ang giingon sa Ginoo akong gi-point out sa iya sa Santiago, nag-ingon nga kung malapason ka sa usa, malapason ka sa tanan. Nitubag raman ninon sa, ay, lahi man ang ikaupat, lahi man ang ikaduha, mas bugat ginang ikaduha. Kauna-una pug ko. Batanon? So ako gisang giingnan ana, mao nang mga batanon kita. Giingnan kita sa balaang kasulatan. Kung moobserba na galit ta sa sugo sa Dios, kumplituhon ginato ang napulo. Anyway, ato nang hinukluban, ato nang pamalandungan mga batanon. Sulod nga pangutana. Ang kani nga pangutana mga batanon. Nagatuman ba pod si Jesus sa napulo ka mga kasuguan? Tanaw niyo, gatuman pod siya? Ha? Kabalo ba mo sa giingon na Jesus? Juan 15:10 nag-ingon, gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Niingon pod siya sa Mateo 5:17. Dili kamo magunahuna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan. Kung sa mga manalagna, wala akong mianhi sa pagbungkag kundili aron sa pagunsa daw mga batanon. Sa pagtuman, gisumpayan pa gani ni Gineso sa versikulo 18, tanawan ninyo. Kay sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, nga hangtod nga mahanaw ang langit ug ang yuta. Walay pasayloan nga kasuguan, bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman sa hingpit. Unsa ingon ni Jesus? Mahanaw na lang ang langit ug yuta, pero ang kasuguan sa Dios magpabilin mga batanon. Amen? Nasabtan ba ninyo ni? Now, sunod, kani mga batanon. Nagatanaw pa mo og samin, kanang mga mata mo, gatanaw mo og samin? Ha? Gatanaw pa mo og samin? Unsa may tuyo nimo nga nung gatanaw magkagsamin? Ha?
para makita nimo imong nawong nga pagmata nimo before ka mo gawa sa balay naa ba kay muta basig naa di ay kay laway nga naugan na sa imong nawong unya gawas ka didto wa kakabantay uwaw kaayo kay hugaw ka og nawong sumutan-aw gyud kag samin labi ning mga babae mutan-aw gyud mga samin kay nganuman base ang imong kilay na nga hiwi na katong kilay nimo imong gikiskisan karon imo na po gidrawingan. Wa gyud ka kabalo, basig imong lipstick nagkampat na, sumutanaw gitag samin unsay tuyo nga magtan-aw tag samin para makita ang atong nawong. Kabalo ba mo mga batanon nga ang sugo sa Dios mura ra nagsamin. Kay ngano man kung mutan-aw ka sa napulo ka sugo, makita nimo ang imong kaugalingon kung asa ka nahugaw. Pero ang pangutanan nako, pwede ba ang samin nga ihinlo sa imong nawong? Pananglit lang, pagtanaw nimo na hugaw imong nawong, pwede ba hinluan og samin imong nawong? Ha? Nasulayan ba ninyo og hinlo? Pananglit, pagtanaw nimo sa, oy, kahugaw ba sa akong nawong? Hinluan ako, be? Pwede ba na ina? Ha? Dili man, ngano? Kay ang samin, wala man naghihimo para ihinlo sa imong nawong. Unsay purpose sa samin? Para makita ra ang imong nawong. So ang balaod sa Dios mga batanon, mura ra nagsamin nga makita nato atong kaugalingon kung asa ta nakalapas sa sugo sa Dios, makita nato kung unsay angay natong bag-uhon kay kung nagkahugaw na atong nawong makita natong sa samin, matrapuhan pa nato mga batanon. Sa maghihapon sa napulo kasugo, pagtanaw nimo sa balaod sa Dios, nakalapas ka, imong bag-ohon ang imong kinabuhi. Kay kabalo ba mo kung unsay sayop sa mga tao karon? Ingani. Nagbasa og Bible. Pagbasa sa Bible, nakita dito ang prinsipyo sa Dios og ang iya di ay nga kinabuhi na maingon nato nga wala di ay nauyon sa Biblia ang iyang kinabuhi. Kabalo ba mo unsay ginahimo sa taon? Na mangutana ko ninyo ba, kamo akong pangutanon. Pananglit. Nagbasa mo Bible. Pagkabasa nimo didto, ang imong kinabuhi di ay sayop wa nauyon sa Biblia. Pangutana, unsa may buhaton nimo? Unsay buhaton nimo batanon? Ha? Unsa to? Usbon. Unsa may usbon nimo? Very good ang imong kaugalingon, pero kabalo ba ka unsa ginabuhat sa uban? Pagbasa nilang Biblia, nakita nilang prinsipyo, unya karon ang ilang kinabuhi wala na uyon sa Biblia. Kabalo mo lang gihimo, imbes nga usbon ang ilang kaugalingon, ang gihimo ang Biblia man hinuon, ang usab-usabon ang pagsabot aron ang Biblia may musigo silang kinabuhi. Musibo silang kinabuhi, dili na mao. Supposed to be, pagbasa nimo sa Biblia, hiwi ang imong kinabuhi, wa na uyon sa Biblia, usba ang imong kaugalingon. Amen mga batanon. Ingana ang pagtuon sa Biblia. Dili nga, nakita na gani nimo, nga mao ni ang prinsipyo sa Dios, ayaw usab-usaba ang pag-interpretar sa Bible, aron ra gyud nga muuyon sa imong kinabuhi. Kay ngano man, kung gabasa ka Biblia, dili nimo iusbon imong kaugalingon, imo nang usbon ang Biblia hinuon, ang imong gihimo, nagpadayon ka sa imong pagkamakasasala, pero gitabon-tabunan nimo sa mga bersikulo ug mga teksto, aron ingnon nga balaan ka, bisan paghiwi na imong kinabuhi, mga batanon. Now, tanawon nato, samin ang pulong sa Dios, nga makita nato atong kaugalingon. Sunod ng pangutana, nag-ingon nga ang uban, nga ang napulo ka mga sugo dili na kinahanglan sa mga Kristohanon sa bag-ong unsam na bag-ong tugon. Unsa may gikasulti sa Dios ani? Pwede ba mga batanon nga sa atong panahon karon dili na ta mosunod sa napulo ka mga sugo? Unsay gisulti sa Biblia? Juan 14:15. Kung nahigugma kamo kanako, unsa ingon? Basahan ninyo, unsa giingon? Ha? Inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ingon ni Jesus, kung nahigugma mo sa ako, ayaw mo pagigugma nga sa bara. Ipakita sa inyong binuhatan. Ang pasabot ni Jesus, kung maingon kag I love you, dili lang I love you sa baba. Ang pinakanindot ka I love you, makita gyud sa binuhatan, mga batanon. Correct? Kay sayon raman ang pagsultik I love you. Wa ra gid kay pila ra gud ng effort may I love you dai. Sayon ra man kay na. Kami nga mga minyo, mga batanon, ako naningkamot ko ani ako ning ginatun-an kay. Mo I love you man na ako sa akong asawa. Pag mata na ko sa buntag, I love youhan man po na ako na ambot naka I love you ba ko gani? Kay I love you ko ganina. Kalimot naman ko
Kanang sige tag I love you makalimot na noon ta. Mo I love you man ko niya. Pero kabalo ba mo bisan ka I love you ko sa baba, ginasulod ginako na sa una-una, sayon ra pagsulti sa I love you. Ang pangutana, maka I love you ba ko sa akong binuhatan? Kabalo ba mo unsay pinakanindot nga I love you? Nga ako nabawaan? Mo I love you ka sa baba pero kanang manghugas pugag plato sa balay. Mas labaw pa nang I love you. Correct mga batanon? Kanang mutabang ka og laba. Sorry kayo ganina, may hawa ta kagitabangan og laba. Pero kanang mutabang ka og laba, bisan pag wa nagisulti sa baba nga I love you, pero makaingon gyud mong asawa nga nahigugma gini sa ako ba kay matinabangon, wa man galing na dunggan sa baba or na dunggan sa dulunggan, kay wa na gawa sa baba, pero maklaro sa binuhatan. Tanawan ninyo mga batanon, tanawan ninyo ning sulod. Ningingon pa gani dire. Mateo 7:21, kani bugat ni. Ingon ni Ginesos, si Ginesos mismo nag-ingon. Dili ang tanan nga nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Na bugat ni mga batanon. Tanawan ninyo ni pag-ayo. Ingon dira sa Ginoo, dili ang tanan nga nagaingon sa ato pa sa baba, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Sa ato pa, dili tanang gasimba, dili tanang gaampo, dili tanang galitok sa ngalan sa Ginoo, makasulod gyud sa gingharian sa langit. Unsay giingon diha, kinsa man makasulod sa gingharian sa langit? Sila nga nagatuman sa kabubuton sa amahan. Kung unsay gisugo sa Dios, gituman, gisunod. Pero kung puro ra ka sa baba ang imong pagsimba, Ginoo, Ginoo, intawon, luwasami. Pero pagkahuman, mao gani akong ingon mga batanon. Usahay sa atong pagsimba, magpakita kita nga tinud-anay ang atong pagsimba. Importante man pud na. Gani, may mga tao nga sa pagsimba sa Dios, grabe kay kayo ka. Ang feelings, grabe kay kayo bitaw kaning gibati gyud ang pagsimba, ang uban maghilak-hilak pa, uban magambang, Lord, praise the Lord. O Ginoo, ang uban magkurog-kurog pa, magkirig-kirig. O diya sa magkirig-kirig pa gani, uy, magligid-ligid pa uban, magligid-ligid pa. O diya, nakakita na mo nagsimba nagligid. Hindi man ko makapanghukom sa tao nga nagligid-ligid sa pagsimba. Ginoo, tabaangi kami, ligid-ligid, mag-istorya, bisag unsa na lang istorya, maminaw mong tarong. Wa ako'y problema, magligid mo sa inyong pagsimba. Bisan pag magligid-ligid mo, gikan diri paingon dito, balik na po dayon. Pero ang pangutana, pag human ba sa imong ligid-ligid nga simba, ambak-ambak, hilak-hilak, ang pangutana, paggawas nimo sa simbahan, nagtuman ba ka sa kabubuton sa Dios kay may pinaka-importante sa tanan? Amen, mga batanon? May pinaka-importante sa tanan. Bisan pa og magunsa ka di sa imong pagsimba, sa imong pagsulti sa Dios, pinagagwapo ka muawit sa pagdayeg sa Dios. Pero, pagkahuman sa pagsimba, ang pangutana, makita ba sa imong binuhatan? Gani ingon ako, wagay ko'y problema sa imong pagsimba kung unsa ka kasinsiro. Ang pangutana ko ninyo, importante ba ang pagkasinsiro sa pagsimba? Ha? Pwede ba na nga magsimba ta sa Ginoo pero dili tinud-anay? Dili gyud pwede. Sa ato pa sa atong pagsimba sa Ginoo, dapat tinud-anay gyud mga batanon. Ang pangutana, ikaduha nga pangutana. Pwede ba nga sincero ka sa imong pagsimba pero sayop? Pwede ba na? Dawaton ba sa Ginoo nga imong pagsimba sincero pero sayop nga pagsimba? Pwede na? Na mga batanon, paminaw mong tarong. Ngano akong gisulti ninyo ni? Kay naa manggoy mga tawo nga nagaingon. Nga bahala nag-unsa ang pamaagi sa pagpangalagad sa Ginoo, ang importante daw kuno sincero lang. Gani na mga tawo, moingon pa sa imo, ayaw na lang gyud mi tudloi sa Biblia. Bahala na lang unsa ang amo, ang imo apon na, ang amo pud ni. Basta ingon day, moingon day, ang ato lang ani respetuhanay lang gud ta. So moingon ang uban, respetuhanay, di na lang ta maghilabtanay, importante sincero. Na pangutana mga batanon, pwede ba nga sayop ka pero sincero? Or sincero ka pero sayop? Ha? Mangutana ko ninyo mga batanon. Lisod ni nga pangutana. Ready sa pangutana, bitanan, ready. Pangutana. Ready na mo dire? Ready na mo? Mga batanon, ready sa pangutana. Tubag mo ha? Okay, tubagan ninyo ni. 1 + 1 = Hula, kusuga mo tubag, oy.
Abti ka, sakto ka to, akong balikon. Yung iba, ang usam, murag dili sa mutuo nga, mautoy tubag. 1 plus 1 equals? Uy, to! O, na nagtubag og 11. Ay sa nalibog na hinoon ta. Unsa man eh? 1 plus 1 equals, unsa may tubag? Unsa may answer, ana? 1 plus 1 equals? To, dili 11? Ha? Ay sa mga batanon, 1 plus 1 equals 2, mangi daw. Sayop daw kuno tong 11. Now, anyway, ako be, manakoy hangyo ninyo. Pwede ba nga karong gabi eh? Karon lang nga gabi eh. Pagkabuntag, wala na. Karon lang nga gabi. Pwede ba nga 1 plus 1 equals 3? Muhangyo gani ko no, muhangyo. Muhangyo ko. 1 plus 1 equals 3. Okay lang? Nganong dili, mangyod mo. Hangyo lang ba? Pastor ba ako? Na, pangyo apo ninyo ang pastor. Okay ra dong, 1 plus 1 equals 3. Okay lang? Karon lang nga gabi. Tanawa. Okay lang? 1 plus 1 equals 3. Okay ra ka? Okay ra man dire. Kamo, okay ra mo? 1 plus 1 equals 3? Ha? O bayran to mag 20. Sugot mo? Dali ara ninyo mausab, oy. Okay, mga batanon, paminaw mong tarong. Bisag unsaon ginato ni. 1 plus 1 equals 2. Dili gid madala og 11 kay ang usa dugaga usa 11 day na. Kinsa may nagtudlo ninyo ana. Pero kung moingon gani ko nga 1 plus 1 equals 3 nya mohangyo ko ninyo. Moingon ko ninyo, sige lang good kay gamay ra magligas. Pwede di ay na. Ha? Dili gud pwede. Kay nga man, sukad-sukad, wa pa ginanahitabo nga ang 1 plus 1 equals 3. Di man na pwede nga, uy, gamay ra magligas, uy, hangyo ragod, nabisan pagbayran ta. Dawaton tingalin ato ang kwarta, pero sa utok nato, na di ka kumutoy, 1 plus 1 equals 2, yun na, bisag unsaon. Di kinamadala nga, hapit raman po, dool-dool raman. Parehas sa bato nga batanon nga nag-report sa iyong papa. Ingon siya nga, pa, hapit ko na first honor pa. Yang papa nga kabalo man siya nga murag minus ang grados anak mao banak tinuod na hapit ka na first honor ngano man ingon dahil sa anak gitudlo ni mama ang first honor pa gitudlo man tapad man mi hapita oy ingon pa niya ingon hapit gid kay nagtapad man sila sa first honor pagtudlo ha gamay na lang ang ligas siya na gidunta to pero di gid madala kay bisan pag moingon kag 1 plus 1 equals 3 bisag gamay ray ligas, di gina pwede mga batanon, di gina madawat sa tanan. Pero ang akong pangutana, nganong di man ta mosugot sa 1 plus 1 equals 3, pero mosugot raman gani ta nga usab-usabon ang pulong sa Dios. Kung dili man gani mo musugot, nga usabon ang prinsipyo sa addition, nga 1 plus 1 equals 2, nganong ang pulong sa Dios, sayon-sayonon ra sa mga tao o usab. Mo na mga batanon ang problema. Kay moingon malagi sila, importante ani sincero. Pananglit lang mga batanon. Naay bata inyong manghod, nikat-kat sa lubi. Unya karon naa naman sa taas sa lubi ang bata. Moingon dahil sa imo nga, kuya, tanawa ko kuya, muambak ko diri sa lubi, mulupad ko kuya, muambak ko diri din mulupad dahil ko kay nagtanaw ko sa salida bitaw kuya. Pag ambak ni Superman, nakalupad man si Superman. Na mga batanon, pananglit lang, inyong manghod na ana sa taas sa lubi, unya muambak daw sa kay mulupad. Musugot ra mo nga muambak inyong manghod? Ha? So pwede ba na nga ingnon dahil may mamangod? Unsa man dong? Unsa man? Sincero man ka. Pwede ba imong moingon ka? Pwede pa pangutan mo, sincero man ka. Moingon sa, sincero ko kuya. Moingon dahil sa, sige, ambak lang kay sincero man ka. Na mga batanon, madala ba nagsincero nga mo ambak sa diya, makalupad diya na bisag sincero? Ha? Di pwede ba na ingnon na imo? Nagtuod diya ka nga mulupad? Sige lang, respeto lahanay lang gud ta. Pwede din na madalag respeto. Musugot mo sa dili. Bisag pag-unsa ka sincero ang mga tao, pag muambak siya sa lobe, paingon gina siya diri sa yuta, di gina paingon dito sa langit. Nasabtan ba ninyo? Mao gani na mga batanon. Dili gyud sakto nga sincero lang ta. Ang ato gyud ani kung tinuod ba mga batanon nga nagasunod gyud ta sa atong Ginoo. Amen mga batanon. Pag-ingon sa Dios nga ang iyang sugo angay tumanon kay kung nahigugma kamo kanako ingon pa niya tumanon niyo ako mga sugo mao gina siya musugot tag sa dili mao gina di gina madala sa kasinsero dili na madala
sa imong prinsipyo nga maingon ka respetuhan na ira basta gani sayop gyud na mga batanon. Nakasakay na mo og motor nga katig. Kana bitang motor nga naipako, kasakay na mo ana? Kasakay na mo. Pananglit lang mga batanon, nisakay mo og katig nga motor. Pag abot ninyo dito sa taas sa bungtod, niingon ang driver, maingon sa nimo nga, kabalo ba ka? Nagtuog yun ko ba nga, kung atong ipaambak sa pangpang ning motor, mulupad gini kay naamay pako. Pananglit lang, musulti ang tawa na nimo. Unsa may imong buhaton? Manaog. Pananglit lang, og muingon dahil sa nimo nga, ato kang sulayan og paambak dito sa pangpang, mukuyog ka sa driver? Dili yun kay, may una nabuang naman tingali ang driver. Kay dili man na pwedeng ingnon nimong driver nga, pangutanon na nimo, unsa man, sinsiro man ka. Mga batanon, bisa pag unsa ka sinsiro ang driver, og ipaambak nimo ang motor sa pangpang, di gina mulupad, bisan palag na ipako. Kay nga naman, ang prinsipyo, wala man ginagsubay sa aerodynamics. Susama gihapon sa itong pagpangalagad sa Ginoo, kung unsay sakto, maoy nay angay na ato nga tumanon. Tanaw na to mga batanon. Hapit na ni, murag last nga pangutana. Tinuod ba nga kung nailalom na ka sa grasya pinaagi sa pagtuo, kay dili na dayon nato kinahanglan itumanon ang kasuguan sa Dios? Ay, si Pablo nagtubag mga batanon. Kay mingon man ang uban, ilawom naman ta sa grasya, dili naman ta mosunod sa balaod. Ingon ni Pablo, nan unsa man magpakasala ba kita kay dili man kita ilalom sa kasuguan kung dili ilalom sa grasya? Niingon dahil si Pablo, palayo ka na sa ato pa na, uy simba ko, dili na mao akong pasabot. Ingon pa ni Pablo. Kay nga naman mga batanon, sa balaang kasulatan, wag yoy gisugo ang Ginoo nga human ako nagpakamatay sa cross, magsupak-supak na mong tanan. Tanawan ninyo sunod nga pangutana. Maluwas ba ang mga tao pinaagi sa pagtuman sa mga sugo? Maluwas ba? Tanawan ninyo mga batanon ha? Kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuon. Sa'y nakaluwas nimo? Dili, ang nakaluwas na to, grasya, pinaagi sa atong pagtuo. O kini, dili sa inyong kaugalingon nga kahimuan, kini hatag sa Dios. Nagyon tayo siya. Dili tungod ang sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsa nga magapasagarbo. Paminaw mog tarong mga batanon, paminaw gimog tarong ani, kay dili ko gusto masayop tang tanan ani. Ang balaod, dili makaluwas nimo. Paminaw mong tarong, ang balaod dili makaluwas. Sama ra na sa samin, nga dili na makahinlo sa imong naong. Unsa may makaluwas ka nato? Ang grasya sa Dios. Pero niingon si Pablo, so pwede ra daita nga dili mutuman sa balaod kay naan ang grasya. Ingon po niya, oy dili na siya mao. Mga batanon, paminaw mong tarong. Naka-live man ta, salamat sa mga nagtanaw sa live. Pero tingali og nalimot ta ani pahinumduman ako mo. Ako personally, mao na akong prinsipyo. Wala ko nagatuman sa balaod sa Dios aron mamaluwas ko. Gatuman ko sa balaod sa Dios kay giluwas nako sa akong Ginoo. Amen mga batanon. Gatuman ko sa balaod sa Dios tungod sa akong paghigugma kaniya kay gihigugma man ko niya sa walay katapusan. Dili nga nagatuman ko sa napulo kasugo. Ay Ginoo, tumanon gina ko ni aron maluwas ko. No, mga batanon. Gatuman ta kay nahigugma ta sa atong Dios kay gipangluwas na ta mga batanon. Kay tan-awan ninyo ang katapusang pangutana. Ikaduhas katapusan. Ingon pa dire. Unsa ang nagapadasig sa tawo aron tumanon ang kasuguan sa Dios? Mao to kong giingon ganina. Kay ang pagigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo kaninang katapusan. Kay muhuman na gyud ko. Pangutana, mahimo ba kong tinuod nga Kristohanon kung wala ko nagatuman sa iyang mga kasuguan? Ha? Tinuod ba ka nga Kristohanon kung wala kagatuman sa kasuguan? Kabalo pa mo sa gisulti ni Juan mga kaigsuunan? Mga batanon, unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 3 at 4. Og atong mahibaluan, nga kita nakaila kaniya, nakaila sa Dios, pinaagi ni ini. Kung kita nagabantay sa iyang mga sugo, ningon dahin siya, siya nga na magaingon, ako nakaila kaniya o nakaila daw sa Dios, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, unsa daw siya? Kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Manang mga batanon, paminaw mong tarong. Muangkon ko nga Kristohanon ko. Nagpastor ko mga batanon. Nagawali ko sa inyong atubangan o magwali na pagko dito sa Northeastern Mindanao Mission.
Pero kung matindog gani ko sa atubangan, bisan pag unsa kahanay akong wali, bisan pag unsa kakusog akong tingog, og moingon na gani ko sa tawo, dili na angay tumanon ang kasuguan sa Dios, ang gisulti sa balaang kasulatan. Wagig ko nakaila sa Dios, kay ako usa ka bakakon kung ako nagawali-wali ko, pero moingon ko nga dili na tumanon ang kasuguan sa Dios. Sayop mga batanon. Bisan pagkinsa na nga speaker, bisan kinsa pa na nga pastor, pari man na, religious leader, kinsa man na, pero gani og moingon na sa iyang baba, nga dili na tumanon ang kasuguan sa Dios, ingon sa Biblia, bakako na, wagi na kaila sa Dios. Gabasa ng Biblia, pero dili mao. Kay wagyod kay mabasa sa Biblia nga ingon ang Ginoo nga dili na mo mutuman sa akong mga kasuguan. Kung naa magay kasulti ana, tawo nga dili na ganahan mutuman sa sugo sa Dios. Gusto mahimong relihiyoso, gusto nga mamaluwas, pero dili gusto mutuman sa Ginoo. Paminaw mo tarong sa katapusan. Pananglit lang. Mugawas ko dire sa atong campsite, muadto ko sa highway. Pag abot sa highway, kung diri nga dalan pa Usamis, unya diri nga dalan pa, maingon na to, paingon dito sa Zamboanga City. Pananglit lang, gusto ko muadto sa Usamis kay muuli na ko sa Bukidnon or sa Cagayan. Unya karon mga batanon, pag abot na ko sa highway, diri ang pa Usamis, diri ang pa Zamboanga City, unya gusto ko muadto ko sa Usamis, pwede ba na mga batanon, yung maingon ko nga, ay, lubak-lubak man tingali ang dalan diri pa Usamis, diri na lang ko paagi pa Zamboanga kay mas arang-arang ang dalan. So diri ko niagi sa paingon sa Zamboanga City. Pangutana, kung ako nang subayon nga dalan, makaabot ba kog Usamis? Ha? Akong balikon. Pag abot sa highway, pa Usamis ni, pa Zamboanga ni, gusto ko nga maadto ko Usamis, pero maingon ko sa akong kaugalingon, diri lang ko moagi pa Zamboanga City, kay mas nice ang dalan. Unya tarungon man po na akong drive, sincero gini nga driving. Pangutana, makaabot ba kog Usamis? Dili gyud mga batanon. Kay bisan pag sincero ka sa imong pag-drive, kung sayop ang imong dalan, di gid ka makaabot sa imong padulungan. Mao na sa atong pagpangalagad. Pangitaa ang saktong adalan. Kay bisag unsa pa kakatinudanay, Ginoo, Ginoo, gasulti ka sa imong baba, pero dili ka matinumanon sa Dios, wala ka gasubay sa saktong adalan, mga batanon, di gid ka makaabot sa gingharian sa langit. Gipaningot na ko ani nga wali. Tanawan ninyo muna kung naligo. Pero wagi ko'y labot bisan pag maligo ko dire, bisan pag mahilis ko sa inyong atubangan. Basta isulti lang nako ang kamatuoran. Sa akong nasabtan sa pagpangalagad, wa na'y labing importante sa tanan, ang pagkamatinumanon sa Dios, mga batanon. Amen? Moingon manggaling ta, I love you, Ginoo, ang akong ipanginaot, ang atong I love you, makita sa atong binuhatan, o kung mauna inyong handom, mga batanon. Nga mahimong matinumanon sa Dios. Bisan paglisod, usay sa imong unaon, lisod magtuman sa Dios. Kabalamon sa nakalisod, ana, kuha ka na higugma. Sayon ragid buhaton ang tanan kung nahigugma ta. Kamo, pag mga in love na gani mo, mabantayan gininyo na. Bisag unsa kalayo, inyo yung atuon. Bisag gabiin na atuon gininyo. Kay nga nahigugma man mo, bisag unsa na lang buhaton ninyo para sa tawon yung gihigugma. Pero gani, may mga tao nga maingon, gang, nahigugma gid ko nimo. Bisan pa ang tanang kabukiran akong sakaon. Ang tanang kadagatan, ako ang languyon. Pero pagpangutana sa iyang uyab, asa naman ka, wa pa man kalagi, unya na kay nagtaligsik pa. Bisan pagsaad tong mga baba, pero dili makita sa binuhatan, di gina siya, I love you, mga batanon. So hinaot kitang mga batanon, mga ligon man mogtuhod, unta, tinudanay kita nga mga lagad sa Ginoo. Amen? Gusto ko magampo ninyo mga batanon. Pero gusto ko mo imbitar kaninyo. Sa mga batanon dire, nga gusto gyud mga lagad og sakto sa Ginoo, magampo tagdungan. Ang uban nga dili mo apil sa ampo, okay ra. Kay kung tinudanay mo, nga gusto gyud mo nga musulod sa kabubuton sa Dios, ipakita ninyo sa Ginoo mga batanon. Tindugin ninyo mga batanon. Ang dili ganahan mo tindog, ayaw mo tindog. O nga nung nanindog man ang uban? Ha?
Gusto gid ay mog tinud-anay nga pagpangalagad. Sayon rag pagtindog mga batanon. Kay naaraman mo diya, sayon naman itindog, nagtindog man ang uban. O sige. Kung tinud-anay gid mo mga batanon, nga mo barog gid mo sa prinsipyo sa Ginoo nga magkinaunsa ang iyong I love you dili ra sa baba makita sa binuhatan og tinud-anay mo mga batanon, maghimo kong espesyal nga pag-ampo kaninyo. Duol mo diri sa tubangan og tinud-anay mo mga batanon. Kinsa may tinud-anay gid nga batanon, duol mo diri sa tubangan. Sayon ra itindog diha sa luyo. Pero kung mo anhi na sa tubangan, diri gyud makita sakto ni inyong gibuhat. Salamat sa Ginoo. Di ara mo mga batanon, kani gyud tinud-anay nga mga batanon. Dili gyud maulaw. Kay basig mayon mo makita ra Bakos TV, basig mabidyuhan ko nagtindog-tindog ko. Kabalo ba mo mga batanon, katong yabag-yabag papud ko. Nakatungog kog imbitasyon sa usa ka magwawali. Anhi diri sa tubangan. Ako mga batanon nga nakatungog, nga nakahuna-una ko, angay na gyud nga itugyan na ako kung kinabuhi sa Ginoo. Mibarog gyud ko og ni anhi sa tubangan. Og kabalo ba mo, wa gyud nako gimahayan. Kay tinud-anay gyud akong pag-adto sa tubangan, wa na gyud ko naglingi-lingi, wala na gyud ko nibalik sa karaan ako nga kinabuhi. Amen mga batanon. Kamo kay ni anhi man mo diri. Unta tinud-anay ni. Wala mo ni anhi diri kay gusto ra pud mo ay mayon ka ako ra bang kauban ni anhi diri. Ni gihimo nato ni kay tinud-anay tas pagpangalagad sa Ginoo. Di lang sa baba. Ni barog gyud mo ni anhi sa tubangan, pero ang pinakanindot pagpanggawas ninyo diri sa campsite nato pagaman sa camping. Mubarog na gyud mo kung unsay kamatuoran mga batanon. Amen. Magkinabuhi na gyud ta nga batarong, magampo ta mga batanon. Ipiyong atong mga mata, atong bation ang atong communicate ngadto sa Ginoo mga batanon, magampo ta. May gugmaon namong Dios. Kanunay gayud namo, ginatuno lang among pagpasalamat diya kanimo. Kay angay man ikaw nga simbahon. Ikaw na higugma kanamo. Nasabdan na mo, nag-imong gipadala imong bugtong nga anak, nag-antos, nagpakamatay sa cross, alang sa among kasalanan, kana nga klase sa gugma. Ang gikinahanglan namo aron kami mamaluwas. Og tungod nini nga gugma nimo amahan, maoy gibati sa mong mga batanon, na wala lamang sila, mibarog silang mga gipanglingkuran. Apa ni ani diri sa tubangan, wa nila gikaulaw, nga sila gusto mga lagad diya kanimo. Wala nila gikaulaw ang pagdawat sa mga balita. Kay tungod nga nasayod sila nga maulamang kani pamaagi. Nga mapakita nila ang ilang gugma diha kanimo tungod sa imong pagluwas kanamo. Salamat Ginoo sa imong grasya. Tabangin ni mga batanon, amahan. Ilagang gituyo ang pagtindog, pagbarog, pag-ani sa tubangan. Unta kaning pipila ka mga lakang nga ilang gihimo. Magpadayon kani sa mga linibo o minilyon pang lakang. Paingon diha sa langit ng puloy-an. May mga pagsulay silang maagian. Pero unta, magatutok sila kanunay diha kanimo. Aron nga dili sila mabalda sa mga pagsulay o dili sila mawilis sa mga tentasyon kahilayan sa palibot. Apan magtutok lamang sila diha kang Kristo. Aron nga sa ilang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, mapuno sila og kaalam, kalinaw silang kasing-kasing, o gugma nga sama sa imong pagigugma kanamo. Nagahandom gayud kami amahan nga kaning mga batanon, mahimo nga mamaligon silang pagtuog pagpangalagad ug unta imo silang magamit sa imong buhat nga sama sa pagbag-o nimo kanako kaniadto amahan. Karon gigamit na kunimo sa pagwali. Ang uban ani kanila adunay talento sa pagwali. Taghais silang kaisog amahan. Aron silang pagpauli, dadon nilang kahayag sa ilang matagpamilya, sa ilang mga barkada, sa ilang eskwelahan, sa ilang mga gipangtrabahuan, aron nga mapadayag nilang kinaiya o gugma sa Dios, aron nga daghan nga mga tao ang mubalik sa pagpangalagad diya kanimo. Ang iyawa di malipay sa sama ni ini nga commitments mga batanon, apan naman salamat nga wala sila napugnan sa kaaway. Apan dili lamang taman diri ang among paghangyo diya kanimo, nga sila mapanalanginan hangtod nga makita kanamo nga manaogi kang sa langit kauban sa tanang mga manulunda, nga kami magadawat diya kanimo ug ikaw magakuha kanamo pagadadon kami nimo sa langit ng puloy-anan. Busa ako nga ministro sa mga balita amahan, magkaisan usab ako sa akong kamot ibabaw sa ulo ning mga maisugon nga batanon.
Simbolo kani sa imong pagpanalangin kanila. Simbolo kani sa gahom sa balang espiritu. Tabangin tahon sila amahan. Daghan ni silang mga pagsulay. Ang uban kanila ani gigapos sa mga tentasyon. Apan diri sa camping salamat gahinay-hinay ni mong gihukasan sila. O among paghangyo amahan nga ang gahom nga nagagikan sa langit maanaa kanila. Busa mga batanon. Hinaot ang walay katapusan nga gugma o grasya sa amahan. O ang kaluoy o sakripisyo ni Ginoong nga may nagluwas ka nato. O ang pakiguban sa balaang espiritu maanaa gayod kaninyo. Kaning mga takna sa atong pagampo og hangtod sa kahangturan. Among giampo ning tanan sa ngalan ni Ginoong. Amen. Ang amen. God bless mga batanon. God bless ka natong tanan. Pwede na mo mabalik dito sa inyong linya. Magpadayon ta sa atong pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Daghang salamat mga batanon bisag naara mo sa luyo pero naningkamot gimug-anhi diri sa atubangan. Apil gyud mo sa atong pagampo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Maayong gabi.